Ang batasan o pamatasan sa usa ka bata nagsalamin kung giunsa siya pagpadako sa iyang ginikanan. Ang batasan o pamatasan sa usa ka bata o katao nagsalamin kung giunsa siya pagpadako sa iyang ginikanan. The upbringing of parents to their children or child. Ingon pa sa pagtuon nga pag mag-edad daw taog, first 6 years, unang unom ka tuig, crucial ka na siya nga tuig, tungod kay mao ka na ang pundasyon, that determines the future development. Gani, giingon pa nga, sa maong tuig, diha mulambo ang formasyon sa karakter, pamatasan sa usa ka bata, ang values sa usa ka bata, o ang prinsipyo sa usa ka bata. So kung gamito nato ang gitawag nga one of the learning approach, kini gitawag nga spiral learning approach, from simplicity to complexity. Kana bitang every time nga mubalik lantaw kita, every time nga mulantaw kita o magtudlo kita o magpadayon kita sa pagkat-on, ang bata mulambo gid siya kung nagsugod siya sa sayon ngadto sa komplikado nga mga butang. And then, kabahin usab sa unang bahin, kaya naghisgot man gyud kita nga crucial gyud ang first 6 years or 7 years sa kabata, siyang pamatasan o batasan, kung kinsa siya sa kasamtangang panahon. Igno na lang nato nga ang pagtudlo o ang pagkat-on, lisod nga butang. Tungod kay, na magiduha ka realidad. Una, ang Ginoo gugma. Ikaduha, ang tao adunay kagawasan. Usahay, apil ko, kitang tanan, ang pagsabot nato sa kagawasan, kanabitang kitay magbuot sa tong gusto. At the expense nga, magtukmod kini ka nato, usahay sa dili maayo o makahuluganon nga kinabuhi. Sometimes atong pagsabot sa kagawasan nga wala magsumikad sa gugma sa Ginoo, mo'y magtukmod ka nato sa dili makahuluganon og maayo nga kinabuhi. So the two realities speaks about God is love, and second, human being is free to do what he or she wants that sometimes lead us to meaningless and bad life. And then that's the first part. Sa atong unang pagbasa karon, sa una natong Netflix episode nato karon, aduna may tulo ka ang pagsabot sa sulat ni Propeta Isaias. Unang Isaya, ikaduha, ikatulo. Karon aniya kita sa unang Isaya. Unsa may konteksto niini? Nga ang katawhan sa Dios nasakop man sila sa Babylonia, headed by King Nebuchadnezzar for 46 or 47 years. For that number of years, karelate ang mga Pinoy kay gisakop puta sa Espanyol, Amerikano, Japanese. And even beyond Magellan, in the pre-Magellanic era, gisakop kita sa Ita, Indunes, Malay. Ang katawhan sa Dios po, gisakop sila sa nakadaiyang aging harian. And in this case, sa unang pagbasa, pundasyon silang pagtubo kung kinsa sila isip katawhan sa Dios. Di man ikalilo nga, nasinati na bati nilang agimahal sila sa Ginoo, apan, tungod sa ilang kagawasan, tungod sa ilang pagpili o desisyon, usahay na hitumpawak sila sa dili makahuluganon ug maayo nga kinabuhi. In fact, ang consequence sa ilang kagawasan, nagtukmod hinuon nga napriso sila diha sa nakadaiyang matang, usa niini napriso sila sa Babylonia. Imagine for 46 to 47 years, dili kalilong na nagitawag nga mixed marriage. Naman ta sa Jewish culture, ang Hudeo, lahi sila, kay kung Hudeo ka, ikasal gi kag Hudeo. Ang imong pamatasan, Hudeo. Ang imong values, Hudeo. Ang imong prinsipyo, Hudeo. Apan karon, dili kalilong ang konteksto. Pabalik na sila sa Jerusalem. And Jerusalem is a place or symbol of a foretaste to what is heaven. Patikim siya, salamin siya kung sa ang langit, kung dito ka sa Jerusalem. So, here makita nato nga pauli ng katawhan sa Dios. And there's an element here of repentance, naghinulsol na, #nagbalik loob na,
And the consequence of it is it includes political life. Sa una, wala sila kagawasan sa pagsimba pasidungog sa Ginoo. Wala sila kagawasan sa pagluwas sa kalag. Kaya magbuot lagi ang nagsakop nila, ang nagpildi nila, ang Babylonian headed by King Nebuchadnezzar. So, diri makita nato nga, igdong pa nato nga, nakakaton sila sa kasinatian, nagkalapad ang ilang pagsabot. Natudluan sila sa kasinatian, di lang sa hayahay nga kasinatian, kundi usab diya sa kalisod. Karon ang question, kinsa mangyoy maluwas? Kinsa mangyoy ignon pa nato pinili nga katawhan sa Dios? Klaro man kayo ang biases of stereotyping sa mga Hudeyo nga sila ra gyud maluwas. Karon sa may mahitabo tong Hudeyo nga naminyo sa dili Hudeyo. Pero tato man kay sa unang pagbasa, mingon si Yahweh or God, maging sino ka man, welcome ang ka sa Jerusalem, welcome ang ka sa gingharian sa Ginoo. Gani itong salmo karon, nagsaysay, panglakaw kamo sa tibok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita, nga ang kaluwasan gitanyag alang sa tanan. Maging sino ka man, bisan unsa pa ang atong mga kagahapon, bisan unsa pa atong mga kakulangon, that is the good news. However, it's not walk in the park. Kaya ito ikaduhang pagbasa karon, aron malangit kita, kinahanglan kita nga musakripisyo o musakit. Gani ang pagkanon sa tao, dili lalim. Dili lalim. Tungod kay maigo matong convenience and comfort zone. Namanggit tay mga naandan niya, kumusod na si Kristo, it's no longer I but Christ. I-set aside nato atong convenience and comfort zone and we follow His character and values and principles in life, which is difficult thing to do. So gisaysay ni San Pablo dire, nga kung disiplinahon ta sa Ginoo pinaagi sa tong konsensya, ay lang po pangluod sa Ginoo, di lang po ta mahiubos. Kay kabahin sa pagmahal, pagpangga nato, mo disiplina gid siya sama sa ginikanan, isaysay di sa Proverbs, usa sa libro sa Kinaadman o Kaalam, nga kung nagmahal na tong tao, mustorya gid siya sa kamatuoran, truth bites, likod pa man nga sakit kini. Kay lagi, gusto man sa Ginoo nga malangit kita, mutudlo gid siya kung unsay maayo, unsay dili, unsay insakto, unsay dili. That's the whole point of the second reading. When the Lord disciplines or reprimands us, ayaw pang luod, tungod kay kabahin ka na sa iyang paghulma, pagtudlo, pagpalambo ka nato, aron makasulod kita sa iyang gingharian. Sa ato ebanghelyo karon, we are still in the second part, third part na mata ni Mahuman. Sa ato ebanghelyo karon, tataw kaayo nga miingon si Jesus na ipangutana, kinsa may malangit? Yan, nangutana ani, Hudiyo pod. So, take note here, there must be a tendency of exclusivity, selection, righteousness, or favoritism. Kinsa man dyo'y malangit. It's just like an approach of repetition or appropriation or mura bitawg for the sake of asking question or verification. Kaya ang mindset lagi sa Hudiyo, sila ra may maluwas. So ang pangutana, kinsa man dyo'y maluwas. Mingon si Jesus dire, Sir, jutay ra bay maluwas kabadbaran? Okay. Si Jesus mitubag, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Kadungog namang mo ni Robert Proust, the less traveled by, sa lisod maisulod og pultahan, tungod kay daghan tay mga attachments, daghan tay mga conveniences. Unya mingon ba si Jesus, kung gusto ka mahimo na akong tinun-an di imitasyon ni Kriste, kalimting ka o galingon, pasana akong kruso, di gidlalim, og sunod ka nako. The standard must be Christ. Kaya ni dili, kung kitara. Pero kung na'y panabang sa grasya sa Ginoo, kaya ra. So here, what does it mean by sigpit nga pultahan, or sa English, narrow door? Daghay kahulugan niini, apan tagaan ko kamog pitik lamang no sa mga pipila. Narrow door theology means, kata kong giuna ganina, nagpunting kini diha sa pagsulod sa pultahan ni Jesus. Daghay may pultahan, daghay options. So the question now,
unsay pagsabot nato sa kagawasan. Kay crucial ang kagawasan sa pagpili sa pultahan. Kay ang karaan nga Jerusalem, gilibutan siya og wall. May Bisaya sa wall. Thank you. Pader o bungbong. Nya strategic na sa usa ka kingdom like Jerusalem para di sila masakop sa mga colonizers, invaders. Dapat ang nara sa sulod ang insiders. So ang nangutana ni Jesus, ang insiders, dili assurance nga religious taas tag naabot, shortcut ang kaluwasan na natay visa and ticket to heaven. It's not that walk in the park. Nya laliman kag 12 ka buok ang pultahan niya, out of the 12 doors napagigamay nga individual door niya, makasulod ana katong mo qualify, katong karakter, pamatasan o prinsipyo nga nagsumikad sa Ginoo mo'y makasulod. Kanang question sa bata like what's the password. So imagine sa daghay options nga pultahan gamito nila for trading, market and business, transaction daily. So, maura ng pultahan sa Jerusalem. So, if we imagine, ningon si Jesus, paningkamot ka mo, so di ba ilalim maningkamot, sa pagsulod sa sikbit nga pultahan, it means to say, it could be agonizumai, which means a process of training or education. Proseso sa pagkaton, proseso sa disiplina. Another po nga interpretation sa narrow door, kanang musakripisyo sa pagpangalagad. Kaya daghang may klaseng pultahan. Nay pultahan nga musakripisyo sa pagpangalagad o mupaambit sa paghigugma. Sacrificial service and then shared love. And then another one, kining painia, Greek word, nga buot pasabot, nga ang pagsulod sa gingharian sa Ginoo usa pagkat-on. Unsa matong kat-onan pader? Katakong giingon nga sakripisyo sa pagpangalagad o pagpaambit sa gugma. Muna'y makapalangit sa tao. Ang tao maningkamot pero ang budesisyon Ginoo. Na may heresy sa una nga kung maningkamot daw ka, ang protestante, ang stand nila, once you were saved, you will always be saved. Giluwas naman ta ni Jesus, luwas sa tang tanan. Pero giingon man po ni Santiago, lihok tao katabangan ko ikaw, ang patay, ang pagtuo nga way buhat, patay. Unya napoy heresy nga nag-ingon nga kung maningkamot lang ta maluwas ta. Kung imong paningkamot way gracias Ginoo digid maluwas. So in other words, my dear friends, grasya sa Ginoo, kooperasyon sa tao. And that is the second part. Now, the third part, siguro pagtapos ni ining tanan, tapuson ko kini sa usa ka storya. Pero ang importante sa unang bahin, ikaduhang bahin, nga ang kaluwasan gitanyag sa tanan. All we need to do is mo kooperar. So unsa na to pagkooperar? Pilion nato, idesisyon nato nga mopili ta sa pultahan sa Ginoong Hesukristo, nga nagtanyag ka nato nga kinahanglan nga mosakripisyo ta sa pagpangalagad og mupaambit ta sa gugma sa Ginoo. Okay. Adunay sa kastorya, I forgot the author, kalimot ko sa author. Usa ka adlaw na adunay amahan ug anak. Unyang amahan miingon siyang anak, kay naghisgot man tani og spiral learning approach from simplicity to complexity. Nga ang first 6 years or 7 years pundasyon diha sa umaabot nga karakter, values and principles sa usa ka bata. Okay. Sa kaadlawan na miingon ang papa nga hapit na. Kay bawo na mo, hapit na. Miingon siyang anak nga, "Nak, once upon a time, I was so selfish. In fact, every time my friends corrected me fraternally, mahiubos ko akong trabaho, muhatag hinoon o kritisismo niining mga higala nga mo kritik kanako. I want you to teach a lesson, 3 lessons." Ang amahan, nagluto siya og noodles. Wala ko padugdong sa pamahaw ha. Noodles. Yeah. I guess this story coming from China. Na siya noodles niya, gamay rag sabaw. O niya, duha ka
Sa may Bisaya sa bawol. Very good. So, panaksan. Okay. Grabe ni nga kuan nga level ng panaksan. Duha ka panaksan, baga nga noodles, ang usa ang itlog, migimaw. Mahal bang itlog ron? Ang usa noodles, nga walay itlog nga migimaw. So the logic tells us, nga kining noodles na itlog, noodles nga na itlog, noodles nga wala itlog. So miingon ang amahan, anak, taga-kabadbaran na ba taon ta, pili asa maimo. Noodles nga na itlog o noodles nga wala itlog. Mipili ang bata, miingon. Kanang noodles nga na itlog tay, miingon ang bata, bright gig ko, makinaadmanon gyud ko. I have the knowledge, skills, and attitude. Nagngisi-ngisi siyang kaugalingon, brag narcissistic ba? Niyang amahan naghilom la in town. Unya, natinga ang anak kay pagkaon sa amahan, paghabwa niya sa noodles sa platito, pwede naman siya platito, no? O naman siya Bisayaan ng platito. Okay. Paghabwa niya sa noodles sa platito, duha ka itlog ang nasa ilawom sa noodles. Naglingo-lingo ang bata. Ulok gidaay ko. O ako'y kinaadman. Naisahan ko. Gipili na ko noodles nga na itlog usa ka buok. Sa kong papa, noodles, wa migimong itlog, pero sa ilalom sa noodles, duha ka itlog. Wa ko nagpadugdungog painit karon ha. So klaro nato na eh. So, mingon ang amahan sa iya, anak, kung manglupig ka sa imong isig katao, kung na kay personal agenda sa pagpanglupig sa imong isig katao, mubalik ka na nimo. So the first lesson is, ayaw paglupig pangpanglabaw sa imong isig katao, kaya mubalik ka na nimo. So ikaduha na po ang papa paniugto na po, burag kabadbaranon ba nga, pag ang ganahan ang pari og biko ng tanan, so ako nagpakuan-kuan na, okay. So paniugto na po, noodles gyapon nga na itlog, and then, noodles nga wala itlog. Okay? So, mingon ang papa, anak, maniugto na ta. But this time, siguro nanay coke, minus bang coke karon. Okay? So, mingon ang papa nga, anak, pagpili, asa man ka, noodles nga na itlog, o noodles nga wala itlog. Huna-huna sa bata, alam na this. Okay, bawa na mo, right? So, unsa may pilion, siya nga, papsi, papa, option number 2, noodles nga walay itlog. Hunahon na, sakpa na ka. So, ang papa, relax ra pud taon, kaon ng papa sa noodles with itlog, right? Sus karon kay nahitabo. Excited ng bata, right? Okay ra mo? Burag taga Normi ba og si Isio, excited na. Apil po taga CI. Okay, parents orientation para baron. So pag excited ang bata taon nga kini duha ka itlog ang papa usa lang. Ang papa hilom na pud taon. Manoy na kaayo eh. Pag ana sa bata kay wa maitlog. Wa itlog. Hilak tong bata siya nga bulok gid ay ko. Wa ako'y kinaadman. Niya nang papa mipahiyom sa iya nga kahilakon mi siya, nak. Sa kinabuhi nimo nak ayo pagsalig sa kasinatian. Kay usahay limbungan ka sa kinabuhi. Tistingan ka sa kinabuhi. So the second lesson is, don't rely on experience. Experience is not enough. Sometimes life will cheat you. Okay ra mo? So ikatulo na, last na lang na, mahuman na ta. Okay. So ito na yon, paparating na tayo sa exciting part. Kaya nahisgot man tanig langit, okay? Ang langit daghang may pagtulunan. Kung karon nagluto na po ang papa, panihapon na ni. Okay. Noodles nga na itlog, noodles nga may itlog. Ning siya, nak, manihapon na ta. And this time na ani burag sinuglaw. Okay? Sinugbaw kinilaw. Kay pakilid. Nagpili asa man ka. Tanawang bata. Pa. Kira mo? Sunod na nga tiwas kay wala may time. Pa. Ikaw lay pili una kay haligi ng tahanan man ka. Amahan ka. Ikaw nagbuhi namo. Nya dako akong pagpangga o paghigugma sa imo. Nagpahiyom pud ang amahan. Gipili niyang noodles nga
na itlog nga usa. Kao ng papa. Mingon ng anak, sure na, wa gini itlog sa ilalom. Pero only to find out, ang napili sa bata sa ilalom, duha ka itlog. Amen? Og mingon ang amahan, migakos ang amahan sa anak, anak, number 3 lesson, kung may kag binuhatan, mubalik ini kanimo. Golden rule. Amen. So here, my dear friends, ang pangutana kinsay malangit. Ang malangit katong mga tao nga nagsubay sa maayo ug mahigugmaon nga buhat sa Ginoo. Nya tataw makaingon kita nga ang Ginoo maayo ug mahigugmaon kay nagsakripisyo siya. Nagsakit siya aron maluwas tang tanan. So sa ato pa, ang kaluwasan maunang musakripisyo ta sa tong kaugalingon. Di ba, ang essence sa church kanang Lex Animarum Suprema Lex mao ang pagluwas sa kalag. Mahimo lamang kitang malangit kung aduna kitay gugma ug pagpangalagad sa atong isig katao. Amen. Taganto masigarong palakpakan ang Ginoo. Palihog manindog. Nagatuwa ko sa